Usa ka driver sa delivery multicab giaresto human hagita og sinukmagay ang pulis dihang gipahunong siya sa checkpoint. Hinuon siyang himuon siyang sample sa kapulisan nga kinahanglan mo respeto sa mga tinugyan sa balaod nga mipatuman sa enhanced community quarantine. Ano ang report? Nagkaroon sa detention facility sa Mabulo Police Station ang 35 anyos nga si Aldrin Velez, taga-barangay Pasil ning Dakbayan sa Sugbo. Giaresto siya tungod sa iyang paghagit og sinumbagay sa mga pulis nga nagmaan sa checkpoint. Si Velez driver sa usa ka multicab nga tig-deliver og isda apan nabantayan sa mga pulis nga kusugra ang pagpadagan niini. Gisita siya og gipangayuan og ID apan giingong arogante nga mitubag sa kapulisan. Dili pa igo nang hagad siya sa pulis og sinumbagay. Nangayo ta og ID karon. True enough na siya quarantine pass. However, iya man ning giduro-duro ning atong pulis. Niingon pa siya nga bugo, iyang itudlo-tudlo. Gihagad naman og sumbagay atong pulis. Ingon naman nun nga hubuan imong imong uniform kay magsumbagay ta. And that's the time na create na og kanang conflict. So as the team leader akong gipasipay then have the person arrested kay nga naman siya na violate sa atong nga kapulisan. Nangayo kuno pasaylo ang dinakpan dihang gibalhog nas bilangguan apan ipadayon yun ang mga kasong ipasakap pato kaniya nga naglakip sa unjust vexation, disobedience to person in authority o oral defamation. Iya pa ganing ingon tawag tanan yung kuan nga pareha tanan og kinsay kuan. Gihagit kita ba karon i-aresto na to. That's the time pag-abot na dire nga medyo nagpabugnon na siya nga dawat kuno niya yung sayo pero wala ato naman gi-arrest ang tao. So we have to file charges against. This is a big insult to our policeman and we are charging him for direct assault in violation of quarantine checkpoints. Gipang himugatan ni Police Colonel Hector Grijaldo nga angayang tahuron ang balaod nga gipatuman sa mga pulis kinsa nagsakripisyo alang sa kahapsay sa protokol nga gipatuman karon. Mibahan ang opisyal nga dili sila magpanuko sa pagbalhog sa mga taos bilangguan nga walay respeto ngadto sa kapulisan. Authorized man ang iyahalang pagbiyahe, wala man nato sila gihamper, wala man nato gidelay sila. But we subjected them for some quarantine check. Samtang wa muluwat og pamahayag ang dinakpan. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.